Hello, mayong adlaw ka natong tanan na nasad tay pagtulunan mga igsunan nga atong ipasubot gamayng pagtulunan mga igsunan. Ato lang kining basahan para ato kining ipasabot mga igsunan ha. Ah, dali ra kay ni mga igsunan. Akong basahon sa Mateo 34 hantod ta sa 39 mga kaigsunan. Mateo 10:34 hantod sa 39. Ayaw ka mo pag huna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala kundi espada. No? Dili kalinaw ang dala kundi espada. Sa 35. Hinon mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan. Ang mga anak nga babaye ug ang ilang inahan ug ang mga umagad nga babaye ug ang ilang umagad nga babaye. Sa 36. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao mao ra unya ang mga sakop sa iyang kagalingong panimalay. No? Muna siya mga kaigsunan. Ang pinakangilad nga panag-away naara sa sulod sa iyang kagulingong panimalay mga kaigsunan. Magkabangi, no? Ang iyang buong pamilya. Atong tiwason mga kaigsunan sa 37. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako dili takos nga mahimong tinun-an nako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako dili usab takos mahimong tinun-an nako, no? Kung palabihon nimo ang nagmahal sa iyang inahan kontra versus nimo sa Ginoo mga igsunan, dili angay kaniya, no? Sa 38. Kung dili mupas-an sa iyang cross ug musunod kanako dili takos mahimong tinun-an nako. Na kung dili daw ka musunod sa kuan sa cross sa atong makagagahom. Kay kahulugan sa cross mga kaigsunan mao ang pagpaubos, no? Na kanang gitawag og kuan ba, bida ba, nagpakulata siya, no? Kanang gipas-an niya ang cross palas ano niya, no? Mo na ang pagpaubos mga kaigsunan. Og sa 39, og kadtong maniguro sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an niini apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuog niini. Muna mga kaigsunan, ato ning gamayng ikuan pasabot mga kaigsunan. Sa kini sa unsa inyong mga hunahuna niya ni mga kaigsunan, no? Nga kadtong naniguro sa iyang kagulingon mawad-an hinuog kinabuhi apan katong kawad-an niini apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niining kinabuhi, no? But pasabot gitawag ani mga kaigsunan ang laktod nga pagsabot ani mao ang pagpaubos, no? Kana bang away sa usa ka pamilya, di ba? Away sa usa ka pamilya tapos di ba diri gisulti magkabangi nya pinapakangilad nga sa kuan, pinapakangilad kung ang sakop ra sa imong panimalay mao ang mag-away, no? Kung sa imong pamilya, no? Ang bot niyang pasabot ani mga igsunan, kung mag-away mo kinahanglan ang usa kaninyo magpaubos, pas-ano nimo ang imong cross, no? Mo ni iyang gipasabot, no, sa iyang pag-anhi, no? For example, si Aimee Marcos, no? Daghan na kay siyang nadunggan, klase-klase nadunggan niya, balita at saka katong sa una pa nya karon wala na siya ka antos, iyang gi istorya sa daghang mga tao,
Pero ang huna-una sa uban mga kaigsunan, gidaot daw niya ang iyang igsuon. Sa inyong huna-huna mga kaigsunan, gidaot ba niya ang igsuon? No? Kaysa akong huna-huna mga kaigsunan, wala niya daot ang iyang igsuon. Kundi iyang luwason, no? Iyang luwason ang iyang igsuon. Tungod sa iyang nadunggan, naluoy siya siyang igsuon. Muna iyang luwason, wala ingon nga gidaot niyang igsuon. Kaya ang gihuna-hunaan ni sa tao nga bersikulo gud, gidaot, no? Kay ngilad kuno kayo nga kamura nga pamilya mag-away-away, ngilad kuno kayo. Pero ang but pasabot ani mga igsunan, giluwas niyang iyang igsuon. Tungod ani magkabangi man. Pero ang gipasabot niya ni pagpaubos. Mo ni gipasabot ani mga igsunan, no? Muna ako malikon mga igsunan sa 36. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao mao raon niya ang sakop sa iyang kaugaling panimalay. Naara sa iyang kaugalingong panimalay ang ngilad nga panag-away mga kaigsunan. Munang ang mga tao naghukom na sila, nga moingon na sila, unsa man ka ayme, imo nang igsuon, nga namang imo ingon na naon, no? Ang ilang hunahuna mga kaigsunan, tungod kay iyan ang igsuon, no? Tungod kay iyan ang igsuon, wala niya dauta iyang igsuon. Iya ka nang luwason mga kaigsunan, no? Iyan ang luwason. Kaya ang magkabangi diri mga kaigsunan, ang isa kaninyo kay kinahanglan nga magpakaubos, no? Manang kung mabasa nimo diri sa ubos sa 39 mga kaigsunan, ang kadtong maniguro sa iyang kaugalingon mabuhi ang kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niini, no? Muna mga kaigsunan, ang bot niyang pasabot mga kaigsunan, giluwas ni Aimee ang iyang igsuon. Wala niya daotang mga iyang igsuon mga kaigsunan. Muna siya tinuod nga pagsabot ani. Dili kay abi kay igsuon mo na imo hunanaon na imong gidaot. Ang hunahuna sa uban ngilad kay na. Tinuod nga ngilad kayo. Pero ang gipasabot ani, pas-ano nimo ang imong cross. Kinahanglang luwason nimo siya, no? Magpakaubos ka, no? Magpakaubos ka mga kaigsunan para maluwas nimo ang imong igsuon, no? Pas-ano nimo imong cross, no? Ang tagsa-tagsa kinahanglang mapas-an siyang cross para maluwas siya sa iyang kagalingon. Dili na siya pagdaot, wala niya daotang iyahang igsuon mga kaigsunan, no? Nasabtan o kamuhi mo sabot ana mga kaigsunan, basahan ninyo ni bersikulo Mateo 10:34 hangtod sa 39. Pamalandungin ninyo kini mga kaigsunan kung unsa inyong nasabtan ini. Kasi akong nasabtan na ini mga kaigsunan, mo ang pagpaubos, giluwas niya ang iyang mga higala or mga sakop sa iyang panimalay. Mo ni ang ipasabot niya ini mga kaigsunan. Ug daghang salamat mga kaigsunan, ato lang tapuson kining atong programa. Thank you mga kaigsunan.